kini atong latest weather update Wednesday, August 4, 2021. Padayon natong gi-monitor ang low pressure area naa sa sulod sa atong Philippine Area of Responsibility na gilayon sa 550 kilometro sa may amihanang silangan ng Itbayat, Batanes. Kining LPA expected nato makagawas na sa atong PAR ugma ug naay chance kini ma-develop na bagyo or tropical depression. Samtang ang bagyo or tropical depression sa gawas ng atong PAR na gilayon sa 735 kilometro sa may kasadpan ng extreme northern Luzon. Posible kining muduol sa atong Philippine boundary o less ang chance kining makasulod sa atong PAR. Kining duha ka weather disturbances padayon kining mag-enhance ng southwest monsoon or habagat. Ang southwest monsoon ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Samtang ang tibuok sa Visayas o ubang bahin sa may Palawan, makasinati na panagsama panganuron ngayon na sa madag umon na kalangitan, ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.